Dundun! Asa man to sila si Ma'am Per? Idala lagi niya si Inday Jinjin. Na? Kuha, tukul ito sa doktor. Asukang paitan kita buhay. Ilang gida si Jinjin kay nagsuka-suka. Ha? Nga naman, buntis? Na, mau tingali kay tuwa lagi gida nila sa doktor. Ipa-check up ko no. Hay naku Dundun. Kaluoy gud ni Inday Jinjin. Musamot kami si Rabli iyahang kinabuhi. Hasta si Sir Vincent og mahibaw to Inday Gina. Ay, kapait sa ilang pamilya. Gitayog sa dakong uno sa mga kasakit. Naunsa ka dun? Amards kay ko dun. Pag-sure diya, oy. Bitaw. Amards? Saan mo lang Amards? Drama ba? Murag nalabyan sa panahon. Oh, makita mo sa edad Inday Gina. Bitaw, tinuod jud ka dun. Man, apa duty ron? Nagpili ko dito sa kwarto niya, wa kaning kanaw. Son, bisag yun sa kuguna-guna ang pagkatawa ni Pare Vincent. Imposible yun na makahingo siya sa mga krimen. Naunsa man ka, oy? Sige lang kag hunahuna gihapon anang amigo ni mong rapist. Si Pare Vincent nang rape sayang ka galing ang paging anak. Imposible ka nang itabo. Naunsa man taon ka, oy? Imposible lang gihapon. Naitabo na. Ligon kay ebidensya nga siya ang rapist. Gani ikaw man gani nagdakop ug nag-aresto niya. Karon nga natanggong na siya sa prisuhan. Mayon naghapon kang imposible. Ambotson, bisan pati halig mahukman si Pare Vincent sa hukmanan nga sad-an siya. Pero wagi ko magtuo nga siya niyo na sa pag-rape siyang anak. Da, ambot nimo ang pulon niyo. Basta, di jud ko musugot nga may nayon nakasal ni Shane Pearl ni Elmer. Mubabag jud ko. Bawa ka ma. Ganun ang happy ta din sa simbahan o nataba ito doktor. Hindi naman nakihangan mo at umat ang doktor, ha? Kaya ko palitan. Ang pregnancy test. Gusto lang ko makasiguro, ma. Huwag nag-ampo ko, ma. Naunta. Negative lang ang resulta. Bahay kang Jinjin. Sa'y pagbuot sa Diyos, pero atong gawa ko. Ngayon sa malaga na to. Tengsa, mama. Awa ila, Mama Mary, Lola. Didako ila, Mama Mary, no. Ato kay gamay. Lagi ato, Mama Mary. Unya, nag-pray ka na kami, Mama Mary, anak? Oo. O sa mag-i-pray ni mo? Pray, Jinjin na. Mubalik na unta Papa Vincent ato house. Jinjin. Inaman, Jinjin. Jinjin, anak, putla na imong kamingaw kang Vincent. Wa siya ayong pagkaamahan. Mingaw man, Jinjin, be. Papa Vincent. Love man, Jinjin, Papa. Ma. Bye. Bye-bye. Bisan gani si Ivy, di gaya mo sugot. May na yun ang kasal nila. Kang elemen ka ng desisyon. Dili kita manghilabot.
Di lagi ta mo sugot ang madayon ng kasal. Siya ruwa kung makakita sa rason. Una, naay igsuon nga retarded si Shane Pearl. Ikaduha, ang amahan rapist. Siya ro? Yaks. Unsa man kasunoy? Nagbinata ka man? Ikaw mo'y naunsa. Di ka mo gamit sa imong utok. Tawagon ako si Perla. Diskase ang kasal. Ason, at pagbinuang ha? Dili, kita ba yung makadesisyon ni anak? Magwata sa kom ni Elmer. Patuon ako ha? Ibaway nga ako padre di pamilya. Ug dili ikaw. Mati, imahin mo, ma. Positive! Pregnant si Jinjin! Mati, imahin mo po. Mati ko makatugot ini, ma. Nung magbunga anak sa mabaliw. Baliw ni ma, malas ni! Ikaw na imahin mo, Fred. Kining tanan, pagbuot sa Diyos. Dili, ma. Kinanang ipakuha kay bata. Ipakuha ka na siya! Makuha siya! Baliw na ma! Baliw! Kung di malas, dali, Jenny. Dali. Dali. Tongtong! Tongtong diha! Tongtong! Ambak! Ambak ko, mama. Oo, ambak! Ambak, Ano ba Jinjin. ko ay hindi sa bak? Oo, 1, 2, 3. Ambak, Jinjin. Sige, balik! Balik! Hindi ma! Hindi ko ma! Gusto ko kumalag ba? Gusto ko makuha ka na hindi sa bak, ma! Apilula, mama. Dili, ikaw lang! Sige, Jinjin! Ambak pa! Gusto ko ba? Ambak pa! Ma! Huwag ka magkasabot sa kong punto, ma! Dili, sige, Jinjin! Ambak, Jinjin. Lalayaw, ha? Ma! Ganun di ka man makakuha sa kong point! Kanang bata! Anak ni Vincent! Mada kong baliw na kong iskandalo kinita po, ama! Huwag ka ba magkasabot, ma! Perla, anak ni Vincent ka nakanasan sa bakan. Dugo usap siya sa imong dugo. Unsa man, kung ang mapalimog lang sa pinaagis pagkuha ng bata na siya sa bakan. Ha? Lola, mama. Ayaw mo away. Hindi gusto Jinjin away man mo. Mama, lukso na, Jinjin. Tumbling Jinjin na yan. Jinjin, mama. Ayaw, dili. Lukso, Jinjin, Lola. Jinjin, puyo, ha? Dali, dali, dali. Lukso, Jinjin, lukso. Hindi, lukso, Jinjin. Sige, ma. Kung mataw magnamataang, magsahod siya sa kong kasilan! Magtubo siya sa kong kalikot ko! Tuntan ko kinamataan, ma! Kasilagan ko siya! Lola, lukso, Jinjin, diri. Ayaw. Sige, sige na. Mga walay sukod, mapailubon ug matuod, gihatag mo sa